Back jam sa usa ka road repair sa Barangay Lahog. Gisugda na. Human personal nga nagkaagi ang mayor sa Dakbayan, Mayor Mike Rama. Kahimtang sa kalsada nagdala og peligro sa mga motorista. Anang detalye. Uban ang project engineer sa construction firm nga gikuha sa MCWD. Gisusi sa mga opisyal sa Cebu City ang kalsada dapit sa Maracas sa Barangay Lahog. Ilang giinspeksyon ang road repair nga nakaapekto sa mga motorista ilabi na sa lugar nga adunay blind curve o subidahon pa yun. Ang partis kalsada ang gibutangan kaniadto sa mga tubo nga giagian sa tubig sa MCWD gikan sa lusaran apan dihang gitabunan na wa maayo pagkatabon maong gipausab kini sa pagpatrabaho. Mo na siya ang restoration karon nga gihimo. Road restoration na siya, dili na siya digging, dili na siya pipe laying. Naabot sa mayor ang problema busa gitahasan niya si Kunsel Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure, kauban ang mga opisyal sa DEPW, DPWH ug CCTO. Girekomendar sa DEPW nga ibalik ang naandan nga kondisyon sa kalsada aron luwas sa mga motorista. Gipasalig sa konduktor nga dalion ang pagtrabaho. Apan giilang ipasabot nga sa gabi ilang nila buhaton ang pag-repair aron dili makamugna og kahuot sa dagan sa trapiko. Uneven kayo ang kalsada, dagag mga reported cases nga na mga disgrasya. So mo nagpatawag og emergency meeting si Mayor na mo gabi and he ordered the immediate restoration and repair sa kaning guba nga dalan. Kung saan tayo inyong gikubkub, mo sa inyo iuli. Permit mo is 1 month lang. 1 month. So, ilan na lang kaadlaw ang Karopit sa 5 sa March. Sa mong concreting. Kauban si Clofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.